Usa sa mga nakasurvive sa nahitabong landslide, Misaysay kon Giunsa nila ug sa iyang pamilya Paglingkawas gikan sa Trahedya. Samtang Naga Mayor Christine Chong misaad nga gikonsiderar nila karon ang mga dapit nga kabalhinan sa mga evacuees. Siluan mayroon din sa report. Way kabutangan ang kalipay nga gibati sa 48 anyos nga si Rolando Lapis dihang nagkakita siya ug ang iyang tibok pamilya sa evacuation center. Wa siya magdahom nga magkakita pa sila sa iyang pamilya human sa makapanglimbawt balhibo niyang kasinatian. Matod ni Rolando, daw sama sa gasakay sila og barko nga gituya-tuya sa bawd dihang nahugno ang dakong bahin sa bukid sa sitio Tagaytay diin nagbarog ang ilang panimay. Wa mi magawas bali nangupot ra mi sa atong abuhan nga balay sa kong igsuot. Niya, pagkulong na landslide, ninay may kamang yun. Kamang. Singgit may rescue, wala. Gibutyag ni Rolando nga magtulo kagabi na silang gipabakwit sa usa ka resort sa barangay Langtad. Apan pabalikon ra usab sila sa ilang Pinoyanan matag buntag. Busa na hukman niya nga sila na lang sa iyang mga anak lalaki, bayaw ug pag-umangkon ang mobalik sa ilang panimay matag adlawan ug ang mga babaeng sakop sa pamilya magpabilin sa evacuation area. Ang among pabakwit, ang among mga babayo, ang mga asawa ra na mo ug ang anak kay ilang ibukisyon mapapakwiton, ikabuntag, iuli naman gyapon, huwag mo bigpuslanan. Ikabuntag, iuli mamili sa balay, gabi naman kuhaon. Di, kung may nahitabo pa ito nga, alas 8, nilos na ito, nga uli na among mga pamilya, puro gyapon may. Si Rolando ug ang iyang pamilya lakip sa 785 ka mga pamilya nga gipahimutang karon sa evacuation area. Tungod sa kadaghang pamilyang apektado, gibahin-bahin na ngadto sa unom ka mga dapit ang mga evacuation centers. Kini naglakip sa Enanchong Activity Center sa Naga proper, Naga Central School, Guanzon Resort sa Langtad, Apo Cemex, Naalad ug San Fernando Gym. We are also requesting through a sangguniang panglungsod resolution for the national government to augment the resources of the city government in terms of the search, rescue, and operations and the establishment of the evacuation centers. Luan Marondina, Balitang Bisdak.